morning mga utol. Yan, so 7:50 na ng umaga mga tol. Tagal namin natulog kagabi. Nakikipaglaro kami kila Ayla Tarlaw. Yeah. Go baon. Yeah. Tom Shelby. Ano sa mga kapiha man? Boy, kopi ko black ka rin. Good morning! Hindi kinausaban mga naong hapon. Gabi nga magtag-upi-upi ra kan mga pangit. Buntag ka na lang, mga naong. Mga pangit ni dai mo. Para dangit-ngit lagi. Apa nga? Dadoson. Mama. Ay lang gitingo. Pasagde lang, kaya pintas kakaon pa na. Si Ayla jud ngadto mig monkey forest ko yun. Giat. Dili man kanang kami may target kada am may pram ni dagang fikso da may pram ba. Ang kao ni Dali ko kuwaon kay ako maglisod sa law sa pram ang kao ni Dan. Kuha ka sa ko nga monkey. Yo wala mo ko kabantay mo na kamate alas Dan. My hat. To ko gyud gusto paon ako yung hat. Ko man sa monkey ba? Pag-ala na ko ba? Ano mo ki? Kaya dili mo sila ganun nga ilugan sila. Kasi ito. Nga dito sa guidelines na kung kaon gani nila, sagdi ilang niya. Walk away. And then, my hat. Pag gano'n ako ba? Kita ko yung ngipin na talinis. Asa man na? Sa Monkey Forest. Dito sa balik? Dito sa ubod. Magkantuan na sila ninyo. As in, nagana lagi doon. Ako na payawan sa mga bata. Pero mga bata, wala. Okay ra kayo. Lingaw si Arlo. Si Arlo, si Arlo na lingaw. Monkey. Puti na lang lingaw. Ako puti na ako. Hadluka na yan. Yan na si Dan. Ayaw ko ang hat. Ingon ka hat. Imong hat. Imove lang ang pram. Ingon ta ka. Imove ang pram. Ako hat. Importante ka na mong hat. I mean move the pram. Ka-Arlo na. Sus, napakan pa ka ato, no? Hindi na sila mga asay na sila. Unggoy, mga unggoy. Mamagyan na sila mga rabisan. Nasa usan dito kay wala siguro kaning basa guidelines. Na iya siguro gusto niya magpa-picture sa monkey. Sa lingkod ra kada niya mo dili nimo agbayan lingkod ra ta ka ba. Murag ato sa siguro siya ba. Dagan ng buang. Dito ka dyan. Purti ko sa dagan. Ikaw ka na monkey pero wala siya kanang gisundan jud mayon. Kusog yung dagan. Kuyawan na kay na bago pa kong sun. Ay lang. Kalma lang na bahay lang. Yeah, man ang imnon. Cereal milk. Go drink. It's okay. Okay, I'm here. Go drink cereal milk. Do you want mama to help? Okay. Lami ba ka ng cereal milk? Daghan kayong sugar. Gutuman na rin niya. Gutom na rin ka, day. Oh, your milk. You want the regular milk na? No, wala na. Dili na ganun. Dili lang. Mama, okay. Hello mga Otolski. Yan, maliligo na kami guys. Ah? Laom? Laom mga tol. Yan, so tapos na kaming maligo. Hello! Yan, si Arlo guys. Lagi na lang umiiyak si Arlo. Tom Shelby! Asa ka na, tatay? Sa Mexico lang. Hola. We're going to Mexico. Bye-bye. Hello, madlang people.
ko mabuhay. Batang kubo. Batang kubo. Hello, malaki. Outfit check! Baka mo Shelby yan. Tisoy kayo? Polo di kompo. Tol. Sarap tol. Malaki to. Tatungan di ay. Gilit lang kayo. Buwan ni kilo. Kilo. Siya guys. Ay lang. Tapos lain mo. Many hours later. Papamassage si ate guys. Ay, isahan. 5, 4, 3, 2, 1. Batsi. Open your eyes. Surprise! Yay! Lolly! Open! Surprise! Kakolba! It's long. Yummy! Yum yum! Ayla! Is that yummy? Yummy! You want to bark? Ayla! Rina, Rina, falling down, sorry. Wish you a tissue. Balik cuy. Hinahanap na ni Ayla ang kanyang mommy at daddy guys. Yan, so mga ano pa ata 20 minutes nung sila ay lumayas. Ang mission natin ay i-trick si Ayla para hindi niya hanapin ang kanyang mga magulang. Guys, success! Dito na sila ate. Hello guys. Yan. So, papunta kami guys sa kahit saan. Hindi ko alam. Para magpamassage. Let's go. What's up? Yan. So, nandito kami guys. Puspa Spa and Beauty Salon. 100,000 ang isang oras. Yan. So guys, walang tao doon sa ano guys, sa spahanan. Massage doon sa massage guys. Tas kailangan ba daw naming mag-antay ng 1 oras at kalahati. Kaya kami ay babatsi na. Batsi na guys.
Pag ganyan guys, batsi na. Batch it. Pag may reservation kayo guys, tapos di natupad guys, batsi na. Diba? Keep your 300,000. Yan, so puntahan lang natin sila ate guys. Parang malapit lang naman. Bye. Let's go. Ano na lang guys, bili na lang daw kami ng BB oil guys. Tapos pahid na lang. Miss, kasi tao, efficacy. Epekisant oil. Pahid sa puwet. Pampano? Apulay hilot. Pampawala sa panuhot ba? Magbisaya na lang ko eh. Guys. Magbisaya na lang ko guys. Kay apoy kay Tagalog. Kamu na lang adjust. Mag-upload tag balik guys. Ikawaan pa man. December. Na, ka-practice pa mo. Pag-study sa Bisaya. Si Vidya. Yeah, okay na guys. Kita-kits pohon. Yan, so what's up mga utol? Hindi naman nahanap sila ate. Tapos bumalik kami doon sa massage. Tapos ano daw? 1 hour pa daw. Tapos ano na? 5:30 na. So 6:30 lang na yung available nila guys. Kaya kami ay uuwi. Kami ay uuwi na lang. Alit ikaw. Kasi ganyan. BBC. Ay. Yan guys, oh. Balik na lang kami sa hotel guys. Goodbye. Mabuhay. What's up mga utol? Nandito na ulit kami. Swimming ulit kami guys. Let's go! Ah! Sila ako ba? Ah! Let's go! What's up mga utol? Yan, so kakatapos ko lang maligo. Nandito na sila ate. At magdi-dinner na tayo. Let's go. Si Arlo, umiiyak pa naman. Yan guys, so pupunta tayo sa Sambal Shrimp. Let's go. And a snapper. It's a snapper. Hello mga utol. Yan, so nandito na ulit kami. Sila ate, naliligo sila ate. Chill muna tayo dito guys kasi medyo malayo ang ating linakad. Ayla, are we friends? Can I have some? No. Hey. Hello. Are we friends? No. No, talaga guys. Ayla? Ayla? Are we friends? No. Why not? Buko masarap, made with real fruit juice. Let's fruit the buko, why not? Coconut.